Isip mga sumusunod ni Kristo, angay nato paabuton ang mga pangil, kuko ug kabangis sa mga lobo. Mayong adlaw mga hinigugma sa Dios. Kini usab si Padre Diego, nagdapit kaninyo mamalandong kita sa pulong sa Dios. Sa atong ebanghelyo karon, na kinutlo sa ebanghelyo ni San Lucas, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Nagipadala sila sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Isip mga sumusunod ni Kristo, angay nato paabuton ang mga pangil, kuko ug kabangis sa mga lobo. Nagpasabot kini sa mga pagsulay nga nagpaabot sa unahan alang kanato. Mga tawo nga dili buot maminaw sa mga pulong sa Ginoo tungod sa nakalaing-laing rason. Pagsulay gumikan sa mga temptasyon sa dautan na buot na mahimulaag kita sa Ginoo. O mga kabalaka o kaguluunan, gumikan sa atong pagkamakasala o pagkawalay salig sa Ginoo. Karong adlaw, atong gisaulog ang kapistahan ni San Lucas na usa ka ebanghelista. Si San Lucas miuban ni San Pablo sa iyang pagbiyahe sa daghang mga dapit. Ug didto, uban ni San Pablo, nakasinati siya og kagutom, katalagman, ug pagpanlutos gikan sa mga Hudiyo ug dili Hudiyo. Ug mao kini ang kinabuhi sa usa ka misyonaryo. Ang iyang panig-ingnan mao ang kahulugan sa pagkamisyonaryo alang sa gingharian sa Dios, alang sa pagsibya sa maayong balita. Sa matag liko sa dalan, atong atubangon ang mga hagit ug mga magpahagit kay gisulti daan ni Jesus kanato nga anaa gayud sila. Makapangutana kita, unsaon sa usa ka karnero paglampos patok sa lobo? Apan mga igsuon, mao kini ang dakong milagro. Dili unta nato kalimtan, nagipakita ni Kristo ang maong dalan. Siya na ang kordero sa Dios ug nipildi sa kamatayon ug sa dautan. Maong mga igsuon, wala kitay angay kahadlukan.